Oh, Jane, nganong niamtad ni? Abi mo na ko nga, unya na ta ni buhaton kung makasanga ta. Nausab na ko na una, Travis. Jane, love, naibaw ka kita. Nataas kay kong respeto sa imong pagkababay. Uwa mo ko na gusto ni mo ining butang nga ba? Taas kong respeto ni mo. O nahibaw kit ka nga, girespeto na ko ang imong mga desisyon. Travis, love kaayo ka. Love, sakit ka, Jane. Travis. Ay, Travis, taon-taon rin yung mong jeans, ha? High school pa tayo, kamo na? O bay, wag ginausap sa kong gugma para niya. Maurag gyapon. Mga lagi, walang sa atong batch, bay, yung relasyon na yun ang pabilang ligo na. Kasala mo, Rob, sure rin ba? Gaplano na bitaw ko bay nga mag-propose. Nangita pa lang kong timing. Sayo ko na ako nakatulog gabi eh. Asan itong cellphone? Naray dapit sa kong ulan. Uy, napawang mo din akong cellphone. I-charge na ako ba? Kaya basig na-text ni Jane. Daan ba ko? Nag-text gid siya. Pagkabii pa mo din eh. Travis, thank you sa tanan nga imong nabuhat para nako. Sud sa 9 years. Busog kay ko sa imong efforts ug pag-love nako. Sorry nga makigbuwag ko nimo. Makakita pagkaglaing babae nga mulapaw nako. Amping permi. Nganong mutiks mo sama ini? Nga okay pa maganin mi na itong niyagi si Mana. Tawagan ako. Yung amida. Ibinuangan makakuli ni Jane. At doon ako sa ila. Karuhon ko na eh. Wala si Jane, tini Travis. Nilarga na gabi. Unsa? Unsa yung nalargat ito? Nilarga sa gawas. Tito, ayaw pa binuang. Huwag mo binuwag ni mo, Travis. Nilarga siya, kuyog siya nga ate. Anong huwag siya nisulti na ko ani, Tito? Talita ko na ni. I'm sorry, Travis. Kung nabuhat may kinis sa akong anak. I'm sure she has reasons. Tito. Kalita ko na ba eh. Okay ba kay mga to? Ngayon nagplano na ka mo propose niya? Sakit kaya gihimo ba? Inibiya sa litson ako nga. Wagit magpahibaw. Isayunan lang siya sa mong gibati. Isayunan lang siya nako. Bay. Grabe bay. Wa man ko nagkuwang niya itaw no eh. Ihatag manutan ako ang tanan niya. Nganong nahimo maniniyan ako.
Bay, ito, ito na bay ha? Ito na bay ha? Pinakabutilya namin ginom na. Ito na bay. Gusto kong maghubog og bayo, bay. Hangtod nga maglisod akong mata sa kahubog. Bay, Travis. Pinuusan man taon ka, uy. Pila na kabuan sukad nga nagbuwag mo Travis. Pero ang karon, huwag yung ka makamove on. Tawag nga yung kaugulingon, uy. Di ka makasabot ako, bay. Wa ka sa akong sitwasyon. Ila ka tuig may nagkuyog. Kunya, nibiya lang siya kalit na ko. Ngawa mo pahibaw. Dili ka na ako siya makontak dito kay i-deactivate niyang tanan niyang social media accounts. Murad akong babuang, bay. Bye. Nakasabot ko nga nasakitan juga. Pero, ati ba na sa mga kaulingon, uy. No, tama ako, ang utsuran mo, tangi ka buhok. Huwag ka maka-shape siya ang buhok. Wala ko'y ganang mo at iman sa kong kagalingon, bay. Bay, iba pagkawas paglawang, ha? Babae na. Sa mo sugot ka lang, ha? Ikaw magbukmuk din, eh. Siya naglipay-lipay kung asam siya karon. Oh. Bay. Lagi ka lang sa bado na. Ngayon agad. Di ba nagbalik yung kagulingon? Bay. Ay, salamat in taon nga nigawas yung kasubay. After pila ka buwan. Nakarealize lang ko sa imong sulti, bay. O salamat ha nga. Naagit ka permi kung pinanglan ko Ay, anytime, bay. Don't you worry. Pero nalipat ko sa nakita, di ba, bay? Oh, wala. Oh. Naraba ko yung ipaapas sa chicks. Basig mo click man eh. Buta ni, niya, gwapa. Kung taon maapas to. Kurt! Oh, dalay. Ay, yan na. Yan, bigay ka. Oh. Dali. Bay, muna kong friend. Si Jana. Jana, si Bay Travis. Hi. Nice meeting you. Nice meeting you too. Jana, kung manguyab ko rin mo, nabuhay chance? Travis, ang tinuod. Nagawat wag yung kunin mo nga imo kong panguyaban. Ha? Maong o. Gisugot na tika. Yes! Yes! Thank you, Gianna. Salamat kayo. Abi na bay, nalipay ko ni bro bay, kay finally, nakita ang kang babae nga, suwak si mong paglasa. Buotan si Gianna, bay. Huwag hindi kasaway niya. Oh, uy, wagod, magtulog mo katuig. So meaning, nakauyon yung niya, di ba? Bay, di ba ako kang si Jenny sa Pinas? Labot na bay? Sure ka, bay? O lagi, wala ko malita bay. Kailangan mo na anak si Jen. Oh, unsa? Di ko mahimutangan eh. Kailangan mo adto ko sa ila. Gusto kong magsulti, may.
Deserve niya po na ako ang iyang explanation. Bisag wa na mi. Mao pang nakibuwag siya na ko kay naada di siya ilain. Travis, wa din hi si Jane. Tita, di ko to. Nay nakakita niya nga naabot na siya din eh. Please, gusto na kong magigsulti niya, tita. Mamila! Maluoy mo. Si Mami! Apo, later na lang ha. Nagpadoktor pa man si mami nimo. Dili day kaganahan nga maayo si mami nimo. Tita, mao ba ning anak ni Jane? Kinsay amahan na ni? Travis, Tita, please. Sultihi ko. siya si Jack. Mo 3 years old na ning bataa karon. Oh. Unsa? Travis, sultihan na lang tikas tinuod. Kung unsa may naa sa imong huna-huna ron, maunay tubag sa imong mga pangutana. Ato ba, tita? Anak ko ning bata. Oh, Kinuha ko. Ngayong gitago ba rin ni China ko? Naibaw man ito siya at dili na ko siya pasaktan. dunay sakit ang akong anak, Travis. Duna siya cancer. Unsa? Sa siya ospital, haro, tita. Gusto ko mabusita niya. Kadautan niya. Travis, pagkaibaw niya nga mapto siya sa iyong anak. Nihunong siya siyang treatment, Travis. Tungod kay mas gipilit niya nga buhion ang inyong anak. Dili inunta niyo yun. Pero maoy niya gusto nga pagkatawhon yun ang inyong anak. Dili na ko may patsin yung pag-antos ng uwa ko. Basta mapagkatao lang niya nga mong anak. Mahal kayo kay Jen. Pero dili siya gusto nga may baho ka sa iyang kahinta. Tun kay dili siya gusto nga mag-uul ka. Tito, mabalik ra ko din niya. Mamawi ko niya sa akong mga pagkong. Nasa ko ilak dun. Nakasabot ko, Travis. Kung maoy mo desisyon nga makibuwag ka na ako, okay ra. Girespeto na ako kung unsa may mo desisyon. Salamat, Gianna. O salamat sa tanan. Na-realize lang ako nga mahal pa dahil gihapon ako si Jane. Hangtod karon. Ug nagkinahanglan kay siya nako. Okay ra. Pag-ayo-ayo og salamat sa tanan. Jane? Jane, salamat kini mata ka na.
Travis. Sorry. Sorry, gitakot ako ni mo. Ay, nakuno na. Nakasabot ko ni mo. Mahal, pagkitay ko ni mo. Huwag mo ginamawa pa. Magpakaayo biya, ha? Dagan makikong plano para sa atong pamilya. Magpakaayo biya, yun. Di ka pasaktan. Huwag ka mag-inusara ron. Ni ang imong pamilya. Ni ako, Jane. Fight lang. Travis. Nahadlok ko. Nahadlok sa Huwag ko mahadlok. Nga mamatay ko. Nahadlok kong dili na tamoy ka pati sa aka. Jane, ayaw pagsultihan na. Ni ako. Ayaw pagpagawa sa paglaom. Travis, si Zach sa bahay nag-wild. Pero di ka nung inita. Kuya, dili mo nung tambal. Oo, saan dito? Mas mayo siguro nga Anton usan ni mo inyong anak. Ako rin bahala ni Jade. Jane, mubalik ko, ha? Love kita ka. Love sa kayo tamo sa Travis. Zach, nak. Ay, kabala ka, ha? Maulit na to sa mami din, soon. I want to see Mommy! I want to see Mommy! Nak, maulit na lagi siya. Travis. Nanawag si Tito Nemo. Wa na si Jade. Unsa? Tita? Dili. Dili na tinuod, tita. Dili. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery. Bisag sakit kayo parang ako. Pero ako na lang yun na nga okay na lang sad. At least, makapahuway na si Jane og tarong. O di na siya mag-antos sa iya sakit. Sa pagkakaroon, focus ko sa akong pagpadako sa akong anak. Dili na lang kutob, ug daghang salamat, RMN.